Hello guys, may adlaw sa tanan. So for today's video day kay naatay rescue diri karon no. So naaday mi karon diri sa Mactan New Town. Ug mao ni among rescue karon guys, Toyota Wigo. So ang problema ni ani guys kay low power daw. Palyado ang iyang makina. So karon nag-check engine po ni siya. Una nga amo ni siyang giskan guys. Mao day niyang nakita sa atong pag-scan guys. So misfire detected. So amo na siyang i-check guys ang iyang ignition coil. So focus lang ta diri sa cylinder 3 guys kay mao man niyang nag-misfire. So atong i-check diri ang iyang ignition coil, spark plug ug ang iyang injector. So pag testing na mo guys sa ignition coil, so okay raman ang ignition coil sa cylinder 3. So among giswap ang 2 ug 3. So function raman. Mo to ang problema na niya guys kay ang iyang spark plug. So amo na ning gilisan guys. Nya pag human na mo gilis is na okay na gid siya.